Let's go ba? Ikaw eh. Saan man nahulog? Dito ta boy, basik na yung makakita sa to ah. Dito ta, lugawan eh. Asa man tagian eh. Tanawon na to dito ah. Hindi ko sa suludan eh. Andrea na lang garo na to tanawon. Saan man eh. Loh. May cellphone. Loh. Napa di kwarta. Ilas kawa eh. Huh? Pila man eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lah, 6,500. Asa man tagian ni? Oh, makabantay basig nahulog ni ba? Paminaw na ko murag katong pasahero gay na sa baw-baw. Kung gisundan na to ganina. Sigaw eh. Nya, napsi wan antipara. Wala may ID. Unsa man ni? Wala ID ba? Nah dito ata kay basig na makakita sa tuwa diri aron. Tara. Luya sa tagian ni oy. Tanaw na ko balik ha. Naisulod cellphone. Oh, Realme nga cellphone. Bago pa kaayo bay. Nya nay kwarta nga 6,500. Wala ID ba? Luya sa tong tagiya oy. Lang kaya ito lang na-post sa kuan Facebook bisig makita no. Kuan day kanang nari tayo nakitaan karon nga bag no. Dari adapita sa kaning tulay. Tanawan ninyo ha, tanawan ninyo. So mo ning tulayan no, nanay tulay diri ang daple no kuan. Kaya basta tulay nga kuan unay sapa. Nya ug pamilyar mo aning dalana. So i-PM lang ko ninyo og kinsay tagiya aning bag nga naisulod nga 6,500. Og naay kauban nga cellphone nga Realme. Mono Realme nga cellphone, naay kauban nga cellphone. So i-chat lang ko ninyo kaning account message ko ninyo og kinsay tagya aning bag og nakapamilyar mo aning bag no, og kinsay tagya aning bag. So i-message ko ninyo kay luoy kayo ba. Wala manggaling siya kuan kanang valid ID diri, walay mga picture, cellphone lang. So kaning cellphone low bat pod, dili mao no, dili ma-open. Madigid ma-open no. So at least nga natin charge on niya og makita na to unsay naong aning tagiya. So bali og unta nga ikaw og nakita nimo ni i-message lang ko. So naata diri karon no sa Maragusan Road og pamilyar mo ning dalana. So i-message lang ko, ma'am, kay sigurado jud nga babae ang tagian ni, kay pambabae man gid ni nga bag. Sad po kay lalaki ang tagian ni no. So ako ra gitan-aw kung sa sulod. So kompleto, walay nabawas ani ma'am. Unta nga makita nimo ning video ha. Og nay nakakailag og kinsa tagian ni nga bag. So nay Realme nga cellphone apel. Andam na ko ibalik ang bag kung makita nimo ning nga video ha. Kay syempre dili man ta pare sa ubang tao diya nga may gani kay ako nakapunit ani ma'am. Salamat jud ka ma'am kay ako nakapunit ani nga bag. So iuli gid ako ni sa imuha ma'am no. So karon ma'am kani ako lang ni hipuson. I-message lang ko, tawagi lang ko. Mara gid ano kay para mahatod ako diri ang area. So kung mahimo i-message lang ko asa ta pwede magkita no. Basta mao ni nga dalan na diri nahulog ang bag. O kinsay tagiyaan nga bag, i-message lang ko ninyo, i-claim nyo sa kuha para mahatag na ko sa inyo ang kaning bag og cellphone og kwarta. So akong hangyo lang unta no sa kanang mga kanang sigig biyahe dia. Amping mo kanunay, ampingin ninyo inyong mga gamit ninyo, inyong mga bag, ayaw ninyo pataka dia og kuan. Kailangan i-safety first gyud ninyo. Kay importante kayo para sa nino bag no, naisulod nga kwarta nga 6,500 na ay cellphone. Sayang kay nga bag ni nya lahi ang makapunit dili gid mauli. So swerte gyud kay si ma'am nga ako nakapunit ani nga bag no. So mora kita kong hangyo, amping inyo kanunay ang inyong mga gamit ug permente mo lakaw mo biyahe bisag asa mo adto kanunay inyo bantay inyong mga gamit ug mao lang to. Daghang salamat.